So sa ka. Di lagi pwede. Ano gun kayong kita ron? Abi man ko na ako nga kita mo magkuyog ron. Nagsabot na ba yung tata? Nagsabot ba guday ta? Daan pa ko. Nalimot yun ka. Nalimot ka? Nga 11 pansari na to ron? Hala, oo. Mansari gitinuod ay nato ron. Nalimot man ko. Ay, Mahal, mabawi lang ko nimo ha. Please, ayaw lang una ka ron. Ano gun kayong kita good? Promise, kung gusto ka, mag-overnight ng duha. Mo-absent ko duha ka adlaw. sure ka? O lagi, basta ayaw lang una ka ron. Sige, good. I love you. I love you too. Unsa man gid trabaho anang uyab nimo? O, ang iyang giingon ako, marketing manager ko siya sa usa ka kompanya. Uy, sa ato pa dako day na seksweldo. O, ambot lang sa ba? Di masagod ko mangutana niya bahin na anong butanga? Dako gid tingali na kay manager magkaha siya. Tingali ma. Mayo kay gitugtan ka nga muli og duha ka adlaw. O, taon. Pertisan akong hangyoy nga tugtan ko kay tingalig man nood na gid ka na ako. Nisaad pa ako nimo. Thank you, mahal. Salamat kami tuman na gid ka. Siyempre no. Importante ka na ako. Bisan to ang busy ko sa kong trabaho pero mangita gyud ko time para nimo. Tingto ha. Ang dili magkon ako naglaing putang. Familiar kina ko yung uyab. Ha? Feeling na ko murag nagkakita na gid me. Pero di lang ko manumdum ha kung diin ha. Og sure eh. Sige, Basig. Parehas la tong jagnaw. dili bay. Murag nakit ang yun ako siya. Imo to ha. Ay, stop! Oh, Di ko mahimo sa'yo bay. Sama. Sige to. Siya tong nagsisayaw sa usa ka siksibar nga among gituan one time sa kumigagaw. unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nagbugal-bugal ba ka sa kong uyab eh? Ha? O ba yoy? Ano ko taon? Sulti lang ko rin mo. So unsa man? Imo gay pamugos nga sexy dancer nga akong uyab. Ha? So sa ka ba? Mao ba? Bay, nakita mo ko sa... Sino ka? Malumbag ka? Ito? Isultihan natin kasi tinoon? Tingan? Bay, lunga na ninyo. Patawag mo, ma'am. Patuod mo karon dahil sa office. Maayo gani kagipasaylo ra kadayon. O sa mga hinungdan nga nanumbag makag-una si mong kauban. Kisa ba di maglagot? I-insist magid niya nga ikaw kuno sexy dancer sa usa ka bar. Nakita ko no kaniya, kausa. Unsa? Di ba? Bastos sa kayo. Mao nga, nakatilaw hinon siya nako. Igo siya sa kungkumo. Way, pagdadrak, kulatan ako siya. Kaya ba, manggi ko nga dili na mahitabo nga mo trabaho kagingon ana? Di ba? Di ka mo sudan ng klase sa trabaho? Gusto ka? Nagutan ako noon. Og nasayop lang imong kauban. Kapareha lang tingali to na kog naong. O gabi ni mo, dili na sad na ikahibong kay ubay-ubay na sad ang misulti na ko ana. Tingali daw na kaparehas na kog naong. Anong mga ingon ana? Ani na lang. Yatutan na lang kasi mong trabaho ang panagsa. Aron sa gama kaila ko si mga kauban. Ha? Ayaw uy. Ha? Ano naman? Di pwede? Dili pwede. Dili ka makasod sa building good kung dili ka trabahanti dito. Aw, di sa gawas lang ko kutob. Mahal.
Ayaw na lang ko't pagkago. Naaray tayong paraan na. Please lang. Pwede, dili lang nato sa gulan og mga personal life ang atong trabaho. As much as possible, separate lang natong atong work sa atong relasyon. Please? Oo, sige. Kung may mo gusto, respetuhon ko na. Wala kong kasabot sa mga relasyon ni Mila na. Imbis na magkailahan na yun kay nagkadugay na mi, pero nabali may noon Ganun gibati man ako nga murag wa pa ko makailan niya sa hingbit. Nagdagan ni sa gitago na ako na. Kung nangutangan gani ko bahin o personal, likay man na yun, di ni mahimo da. Kinahanglan magsusi ko bahin ini. Indol ka ako. Mas gibuhat ako, indol ka. Pasensya na ka sa kong gibuhat bay. Nakalitan ramang ko ang tugod. Mga yung takog tabang nimo. Kung ano kin nagkadugay ba murag nakarealize man ko nga wa gid ko makaila sa akong uyab. Ya. Sabi ko matabang mo. Pwede ba kung may bawo asa nga bar nga imong kiingon na imo siya nakitaan? Gusto nga na ko susihon kung tinuod bang imong gisulti o gang akong pagduda. Kaganina pa akong hinga din sa bar nga gigon ako, pero wala pa gina ko siya makita. Humutahan ako, be. Ay, si Mila imong gipangita. Ay, wala siya din oy. Unsa na type mo siya premium client niya before? Yato na, ibalita og kondo. Yung paminaw wala di kasi nabot kay sila oy. Ha? Unsa? Tinuod ka? Pwede ko mahibaw kung asa? Ay, kung kada gwapo, na hindi ko mahibaw ana oy. O pananglit sa mahibaw ko no, adi sa pwede mo sulti ko nimo eh for safety reasons ba. Kaniyot, yung sabi ka ni kuan ni Mila. O, sa may mahinungdanan na itong pagsultihan nga, kinahanglan magito mo check-in ron. Atagang tigag-hikayon ron nga musulti na ko sa tinuod. Temparo, unsa man nagipanulti? Sultihin ko sa tinuod. Nahibaw ko. Doon na kay gitago na ko. Nahibaw kong doon na kay dato nga tiguang. O tingali na hinungdan nga dili ka magpahatod na ko sa inyong trabahoan. Unsa lang? Aron dili ka masakpan. Rico, Pagpili. Siya o ako? ayoko papilian. Siya ba o ako? Siya! Siya. Mahal ti ka. Pero dili na ako siya kayang mawa na ako. Isulti na ang tanong bati nga gusto nimo isulti na ako. Pero nagkinahanglan ko siyang kwarta karon. Siya. Sa akong pagsusi human may magkabuwag, nahibaw-an gid nako ang iyang inahan masakiton o doon na siya manghod nga PWD. Nagagot man ko sa iyang gibuhat nako nga pagpasakit, pero wa na lang ko mo judge niya sa iyang kahimtang. Na-realize sab nako na wa gid siya makuha nako kung ako man gid ang iyang pilion. Dili na ko mahatag niya ang tanang mga butang nga nahatag sa tiguang niya. Dili na lang kutob og daghang salamat, RMN. Recorded
Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Rico nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kita kayo awit nga nagalahan Before I Let You Go. Ang mga kaagi gibuhatan o duwas sa radyo ni Jelly Haka ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala mga sukin di paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang nining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Andun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mabdus ko. Sorry. Pero ang tinuod, nining mga niagi, magsigog kalimot og inom og pills. Ay, Nasuko ka? wa man, pero naibaw mo kong kagod nga parehas tang tuha nga dili pa andam. Alex, Sige lang. Paibawon na nato sila si mama nako. Bayin ini. Human sila si mama na sad nimo. Unsa may problema, ana? Naa naman mo sustong edad. At least ikaw, Alex, karon nga naa naman kay umaabot nga anak. Siguradong doon na padul nga lang imong kinabuhi. Ma, O ikaw, Cynthia, puhon kung mga anak ka na. Mas maayo nga anhilang una musbahay mo tipon. Hangtod nga makalain mo og inyo. Nahibaw kong dili sad mo pwede sa inyo kay daghan man mong magsuon, di ba? tita. Alex, sabutan na to ang pagpangatubang unya sa ginikanan ni Cynthia, ha? Aron nga makasal mo una mga anak ni Cynthia. Dali aras panahon dong, no? Wa lang hibaw Mo-graduate ng atong kamanghurang anak na si Meryl isip usa ka architect. mao gyud ay. Anduha na to ka anak nga si Brian ug Jasper. Tuwa na, naminyo na. Pero polos mga professionals. Si Brian usa ka doktor. Samtang si Jasper usa ka engineer. Ay, maka-proud lang. Kaya nakita ra gid ang resulta sa atong pagpaningkamot. Ilabi na gid nimo. Salamat dong sa tanang mga sakripisyo nga imong gihimo para sa atong pamilya. Ma, pa. Maadto na ko. Tingalig malate pa ko. Sige nak, amping sa pag-drive ha. Bye, pa. Bye, ma. Amping Meryl, ha? Yes, pa. Love you guys. Puhon kung maminyo na unya nga si Meryl. Kita na lang duha unya ang mahibilin din isbay. Anak yun. Congratulations, Meryl.
Thank you, pa. Congratulations, nak. Thank you, ma. Dali na. Ato na ta sa bahay kaya nagpaabot ato sila sa Kuya Brian ni mo Kuya Jasper. Naa sila, ma? Ay, oh, good. Pwede ba guday nagawa sila sa imo pinaka-espesyal nga adlaw? Pinangga kaayo ka atong mga kuya di mo. Yay! Excited ako makita sila sa kuya. Ingon man ang mga cutest na mga pagumangkod. Tana, dali na. Murag kanusaban lang tong ni-graduate ka, nak. Karon, maminiyo na ka. Ma, ayaw paghilak, good. Magbisitahan magyapon ko ninyo ni Papa din bisag. Wa na unya ko din pohon. Ay, wala na maanad sa mama ni mo nga kami na lang unya duha ang may bilin din isbay. Magkagool ako na hunaon. Ngananagko na mo. Nga naanagit mo inyong kaugalingong isig ka pamilya. Jason, ang pingi ba yung intaon ni Smeril, ha? Naginusarang papay baya na namo. Ayaw ka bala ka, tita. Isaada ko ninyo. Kung giunsan niyo pagpangga o giampingan si Mirel, mo siya kung buhaton nga niya. Unya, ganus aman ang inyong planong magpakasal. Oh, naginuktok ka man gud diha. Wa lang. Mingaw na lang kita ang bahay nga wa ng mga bata. Nabaguhan ko. Mura kong mabungog sa kamingaw. Eh, naunsa ka ba ya? Wa kapag yun di ay makadawat nga kanang mga anak nato, mamahawa gina nato kung maabot na sila sa hustong edad. Nibaw man ko anak ko. Naaram din na. Sige na, tuod eh, maudto na ko. Ha? Domingo man ron. Ay, naunsa ka ba ya? Nalimot kang daghan kog negosyo nga giatiman? Pero di ba nagsabot man ta nga maglaag ta kada Domingo aron sa naatay time? Eh, sa sunod na lang, Cynthia. Busy gid kay ko ron. Ay, mao ba? Sige. Sige, adto na ko. Recorded by Radio Mo TV. Maupay kami na lang ganing duha ni Alex din sa bahay. Tagdugay pagid kaayo siyang mauli. Ay, sa namang oras aron. Wa pa magit siya mauli. Oh, uy, ang sakyanan ron ni Alex. Liun ko sa bintana, bi. Uy, nilabay raman. Bisag luyong bahin ra akong nakita sa sakyanan pero nakasiguro ko nga iya tong sakyanan. Kaya nakapamilyar na kustingog ini. Nganong nilapas man ka siya? Unsa? Atak ka na ka eh. Tingalig na sayop ka lang. Ug dili to ako eh. Nidiritso kog uli din sa ato ug pag-abot na ako, perti na nimong hinanok. Mao ba? Ay, tigalig na sayop lang ko. Nasayop gid ka. Ngano mo lahos man sad ko didto sa unahan nga did-in naman na sa subdivision. Mausad. Ay to di ay tingalig dugay kong mauli ron ha. Birthday sa usa nako usa sa atong mga tao. Gisaad ko nga manglibre kog inom nila. Ay, sige dong. Kumusta, ma? Ay, okay ra, nak. Mura mo kag mihugo sa akong tanaw, ma? Okay ra gid ka? Okay ra lagi ko. Si Papa di ay asa man? Ay, naglaag, nak. Birthday man daw sa usa sa mga tao nato sa negosyo. Og nisaad siya nga iya daw librihan. Ma, o pag mo magkasabot ni Papa? Nga ibaligya na lang ang uban ninyong negosyo?
Total, napahuman naman min ninyong eskwela. Ay, nak, imposible ka nang mahitabo, oy. Kanang negosyo, ha? Maunay nagbuhi nato sukad masukad. O gipatuan ginagdugog singot ni Papa ninyo. Nakasabot man ko, anak, ma. Pero ma, angay magudunta sa inyong edad karon. Mag-enjoy na lang mo. Total, nakita naman ang resulta sa tanan ninyong pagpaningkamot. Napahimutang naman mi nilang kuya. Ay, murag dili gina mahitabo, nak. Nga buhian ng Papa ninyo. Ay, sige naman lang ni uy. Pagdugay naman yung mauli si Alex din hisabay. Naunsa man ni siya? Oh, si Alex. Uy, nilabay na sad. Ay malipat manggit ko uy. Natingali ka parehas gud og tingog ning sakyanan ni Alex sa unahan da. Pero kung maadlawan, wa ba si ko'y makita nga puti nga sakyanan nga mulabay gikan anang bahina? Sakyanan na puti din nilang. Yung Harman. Oh, aha. Sure ka, Dong? Kay kanang baya, puwa man ang kulor sa ilang sakyanan. Yung usa gray. Kamuro man ay puti nga sakyanan din eh. Ang uban sad kay mga motor man ang ila. O sakyanan. Mao ba? Dili mahimo. Kinahanglang paninaan ko ni. Dili mahimong masayop ko. Kada tungang gabi, na ako'y makita ang sakyanan nga puti nga bulabay pa doong sa unahan. Pero matud sa ako nakastorya ganina. Wa ko na'y laing puti nga sakyanan din hingdapita kung dili kamera. Mauna ron. Magpataod-taod lang ko. Aron dili makabantay si Alex kung siya magyud kani ni. Unta, sayop lang ko sa kong pagduda. Ang sakyanan gid ka na ni Alex. Plate number ka na siyang sakyanan. Nag-unsa man siya din hiunahan sa amo. Kung anong naaman na makapark niya sa sudang iyang sakyanan. Nag-unsa man na siya diha. Ginoo ko. Namugnaw ko. Natuog na di ayang imong asawa. Magpasalipod ko. Tingalig makabantay sila nako. Katong nagyan niya rong orasa. Oo, sige, dali. Sa suod ka magpadayon og istorya. Gilutuan ti kasi imong paboritong sudan. Kirida, mao gini akong ganahan nimo. Dali. Ginoo ko. Doon ay babae si Alex. Ganin na naman kang wa mo tingog na ako. Doon na kay gipamati sa imong lawas. Diin kagabi. Gabi. Di ba ningon man ko nimo nga dito ko sa ilang Anton? Bakakon! Cynthia, Kano sa alam ko ni mo gibuang ha? O kinsa ka na babae nga naas unahan? Kano sa alam mo nagsugod? Cynthia. Nga dumandog. Kung kano sa okay na ang tanan. Kung kano sa profesional lang atong mga anak, nga duman. Pasamta ko kung asa ko dapit ng kuwag. Pasamta ko. Cynthia, pasaylo ako. Maglisod kog biya niya. Unsa? Human ako sa obligasyon sa itong mga anak. Doon ako'y obligasyon niya. Doon na may anak nga nag-eskwela pa o nagkinahanglan sila sa akong suporta. Ginoo ko. Unsa?
Anak, Kung dili ka mukihan niya kay matod nimo, bana paghihapon nimo siya. First layas diha ma. O kung dili gani gihapon ka mo patuon na mo, nilang kuya, gupton gina na mo diha. Bahalag mawa ang among pagka-professional. Dili ko makatugot, anak Meryl. Pres patuon na mo, ma. Ayog mo ang makaluluoy mo kaugalingon. Oo niya. Asa man ko paingon. Isip anak, nakaila na kayo nilang kuya nimo. Nahibaw mi nga bisag mo offer pa nimo nga mutipon bisan asa na mo. Dili ka mo sugot. Mao naka-decide ming kuhaan na lang ka na mo og kondo. Naduol pa na mo. Aron magkinaunsa madali-dali ra ka na mo bisita. Nak, asa man in taon kong bayad, ana. Wa man ko'y trabaho. Kami ra mo'y bahala sa tanan ma. Ayaw ka problema ana. Og nagsabot kami nilang kuya nga kuhaon tog balik ang helper na to sa una. Aron na kay kauban. Nak, Mapatuo na mo, mabi, please. Kay kung dili gani, dili gano'n niya ka makauyon sa mong buhaton, ilabi na gid ako. Meryl. Sakit sa dughan nga naingon anime ni Alex. Gustohon man akong mukihan niya, pero kung buhaton ko na, maghatag ra gihapon kong kauwawan para sa akong mga anak. Lisod daw aton, nga pila na day ko katuig nga gibuang ni Alex. Sukad nga ako siyang nasakpan. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. mo katumangay galang kaagi ni Cynthia nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nag-ulahan anong nangyari sa ating dalawa. Anong nangyari RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Clarin, Bohol. Ang atong matatampo nagdasagan nga Ava. Recorded by Radio Mo TV. Pero Roy, unsa may nakita nimo nako nga may anak naman ko. Mahal ti ka, Ava. Og dawat na ko kunon sa ka. Kung natagan lang ko ni mong chance, isaad na ko ni mong di gid ka magmahay. Tinuod ka? O lagi, aron mo tuo ka. Mga tubang ko sa imong ginikanan. Kunon sa may desisyon sa among anak, ang daming mo suporta niya. Ako sab, basta hangyo lang nako nimo, ha? Nga panggaa og apil ang iyang anak. Ay kabala ka tito, tita. Panggaon og atimanon nako ang iyang anak. Nga murag yun og tinuod na kong anak. Salamat kung mao ka na. Unya, unsa may plano ninyo ron? Managid unta ko ninyo kung pwede ako na nadadon silang aba uban ako. Pero isaad na ko ninyo tito. Kung makatigom na unya ko, ako gisang pakaslan. Magkalipay kayo dong kung maunay plano nimo. Hala sige. Pag ayo-ayo mo og manghinaot mi, nga atimanon mo gyud sila. Salamat ito, tita. Mahal kayo, tika. Mahal sad kayo, tika Roy. Unsa? Wa na ka tunghay sa imong binuwang sakit? O Roy, Kung mo na, may anak na kita, ha? Pero, aron sa pagsiguro, pagpiti una, day. o dong. Dong, positive gyud! Ah! Magdo
Gabi naman kayo. Pero hangtod karon na. Wa paghihapon maulit si Roy. Asa naman kaing tawhan na? Able, bebe! Aba! Naabot na ay. Oh, nganong karon lang ka? Hoy, ay pangutanag ni mo na na. Di pa ganit taga-asawa. Nung ay pagilas-silas diya. Roy? Recorded by Radio Mo TV. Upay-upay naman din yung blingon, uy. Manglaban ako, bi. Ipanglain ulan ako mga puti sa decolor. Oh. Ang polo nga puti ni Roy? Doon ay lipstick? Oh. Mao man yung kisulob kagabi eh. Ay, gay! Ano gilabayan ko ni mo anang polo, ha? Sakita sa kunaw, ha? Nga na ni lipstick, ha? O sa lipstick? Tumag ako! Naday! Hayop ka! Pagkakanaw! Pagkakanaw! Masakitan ko, ha? Gusto na, ha? Gusto na, ligit ko! Gusto na! Saba ka! Ayun na kong pailo, ha? Day, pasilo ako, Day, ha? Day, I'm sorry. Wa ko magdaom nga mabuhat to ni mo na ako. Please, Day. Di na tabag buwagot. Sada ko ni mo nga, di na gito mausap pa. Natinta lang ko. Roy. Day, pasaylo ako, Day. Pasaylo ako. Ay, lahir lagi na mabuhat sa gugman, no? Pasaylog yun, bisag nakasa na. Day. Pero hinoon sad, mas mapiktuhan yun ang mga bata kung magkabuwag magigani mo. Mao gani. Pero takay ba, basin mag-usap na gidi ay, diba? Unta. Pero kung magsigi na, ay padaw eh. Daghan ka pa makita ng lalaki, day. Total, di bitaw mo kasado ang tawhan na. Day, niyaw, nag-grocery ko. Para din sa atong bahay. Uy, kadaghan gud ani. Siyempre, mamawi ko sa akong mga saan mo. Salamat, Nong. Kuhan ba? Ikaw, basin na kay gustong paliton para sa imong kaugalingon ba? Ha? Kana mga personal ba nga mga butang nga magamit nimo isip babae? Niyaw, kaya ta? Kaya ipalit nig mga butang nga para sa imong kaugalingon, okay? 2,000? Sure ka, ani? O lagi. Naunsa. Thank you, Dong. Thank you, kaayo. You're welcome, Dad. Unsa, Dong? Madugay kag uli ron? O day, overtime, igod. Mao ba? O ay na lang kong pabutas panihapon day ha, kay ani na lang kong mukaot sa opisina. Sige, Dong. Wala ka, day. Pasig iyan ang gibuhat, day, araw tabunan ng iyang mga bagong kabuang ruan. Ha? Nga naman yun na ba? Ang uban, manibuhaton, aron di ba ilhan? Hayloon ka ng mga material ng butang. Aron, ingnon nga, wa siya magbinuang nimo. Ako duhay, mamawi siya nimo. Pero di ay, nagimo na sa laing milagro. Dili sa tingali dayo, uy. Di ka masulti na ako, karon. O ikaw mismo, sa imong kawalingon, sa ka magduda. Awa ko pa ni mo, no? Pantay ng lihok ni Roy, uy. Pasigdag batal sa kabuntag. Sundan ako si Royce ang paingnan ron. Akong siguroon kung sa trabahoan bagit siya mo adto.
Sir Roy, siya ka na may gawas gikan sa usa ka apartment. Nag-unsam na siya di agikan. Maayo kinilakaw na siya. At doon ako, magsusi ko. Onsay ato? Nakita na ko si Roy nga gikan dinhi. May mo mangutan akong gigunsa nimo si Roy? Aw, si Roy? Aw, uyab na ko siya. Mag 3 months na mi. Unsa? Aw, kadyot. Asawa ka niya? Oh, asawa ko niya. Maayo kinaabot ka na. Oh, mata pa maligi ka dahi. Bakakon kang dako. Oh, usa. Imo na sa kong giilad. Gisundan ti ka ganina. Og dito nahibaw-an ako nga doon na kay karelasyon nga bayot. Oh, Ava. Wa pagi ka matagbaw? Una babae unya karon bayot na sad? Hangtod ka no sa kamuhunong, Roy. Hangtod ka no sa... Ava, sorry. Nasad? Dili na ko. Gikapoy na ko si mong paglimbong na ko. Pagtagbaw, kay sugod karon, dili na ko musamok ni mo. Bisag ka no sa ayaw na sa misamo kasi mo mga anak. Somebody told me you were leaving. Human sa tanan akong pag-agwanta, mao na tingali to ang pinakaisog na akong gibuhat nga para sa akong kaugalingon. Ang pilio ng akong kaugalingon. Karon, mas focus na ko sa paghatag og kaugmaon para sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Ava nga taga Clarin Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan. Let me be the one. Let me Ang kaagi gibata na doa sa radyo ni Jelly Haka. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Sana ba ni sa Arnold, uy? Ganina naman ko nagpaabot diri sa mall. O pa mangyapon maabot. Ay, salamat ka na nawag na gitawan. Hello? Asa naman yung taon ka, uy? Hello, Lynn. Sorry kayo. Naku, importante nga ginakaw. Kung nagdali ko, mga nga ko makapahibaw dahil ni mo. Unya, unsa man? Wari pa ka, dili na. Murag, dili na kyo. Sorry kayo. Mao ba? Kamayo ba ni mo sa? Ikaw may nangagdaog laag sa mall kay gusto kang malingaw kay broken-hearted ka? Unya karon ikaw may mangindyan ako? Sorry na, good. Atay sa kong chance karon. Hindi na ako'y good news ni mo. Nagtuon taga sa inyo. Hindi ka weekend, okay? Bala ka. Day, relax lang sa. Walang init ra kay kag-o. Makalagot manggod. Magpauban na lang gani siya kay nasakitan siya sa babae nga iyang nagustuhan. Unya karon indyanon ko niya. Sa kadagan og tawo nga iyang indyanon ako pa gyud. Nga maurong tay naa-permis panahon nga magmaoy siya. Day, magpakabuang magud siya ng bayhan na good. Elaine, girl. Klaro na kaayo ka. Wala man kag nagsalos. Unsa? Unsa na orasa? Pero wa pagyapon ko itog. Ay.
Nakasamok sa gyud sa kung una ang gisulti sa kong amika da. Ano man dituod no nga? Ingon ato man akong reaksyon. Nangigikit ka ako. Kung mao, sa ato pa, nakagusto na di ko ni Arnold. Bahala Kapoy siguro ang hunaan niya. Ipiyong na lang ginin akong maayo akong mga mata. Sorry na ba? Okay ra lagi. Okay ra ko no. Nga, mag-out kay naong. Okay na. Saman, okay na? Okay na ka? Plastic ayo. Be happy for me na lang, be. Please. Kaya nga no? Kay kami na ni Sarah. Unsa? Oh, abi ba na kong nasi uyab? Kung may hinungdan nga nagmaoy ka, di ba? Oo. Pero buwag naman sila. Huwag yan akong gisugot dayon. Ha? Uy, kuya wagod. Ana day na? Bago pang buwag sugot dayon sa lain? Sure kang love ng iya diha nimo? Uy, Ellen, please. Suportahin na lang taon ko, good? Arnold, nahibaw man gyud kang suportado ti ka sa tanang butang. Pero kung masakitan ra ka anak niya, o bahala ka. Basta kay gisultihan na ti ka. Ug wa ko'y pagkuwang nimo. Ellen. Ang kunan man ako sa kagalingon o dili. Pero, klaro na kaayo para na ako ang tinuod akong gibati. Na-in love na gyud ko ni Arnold. Kasakit sa tukan. Tagay ta. Ngano good? Sakit na. Sakit lagi kayo. Nga naman? Pila ka buwan na nila kung ako na nagiluom. Pero gibuag ako ni Sarah. Sila pa nagyapon sa iyong uyab. Mauuan ako makagwanta sa kasakit. Ug ako sa gibuagan. Mao na lagi na akong giingon nimo. Gahi mo kikag-o. Nga na magsige magkagukod anang babae nga way gusto nimo. Hangtod ka no sa amang ka magpakabuang. Ha, Arnold? Recorded by Radio Mo TV. Basta, naalang ka. Ayaw ko biya iha. Kano sa amang ko ni biya nimo. Dili na mahitabo, Arnold. Bisagod sa'y mahitabo. Naaragyo ko sa imong kiliran. Tilan, mao ding hayag na kay nang naong mo kay buwag na day si Arnold ug ang iyang uyab. Ha? Ay sus, pagurya-gurya pagyud ka. Nakailan ako nimo. Og nakabasa na ko sa imong mga lihok. Pa. Basta nga ako lang naka. Ayaw pasag di imong kaugalingon nga madrain na lang ka kay imo nang gihatag niya ang tanan. Pagbilin sa imong kaugalingon, anak. Oo, pa. Naibaw sa ko nga amiko rami. Diha ra kutob. Ellen, thank you ha. Tungod di mo, malipayon na kay ko karon. Sa panahon nga magkinalan ko ka istorya, kauban, ikaw ang naapirmi. Basig nalimot ka nga ni saad ko nimo nga dili ti kabiyaan. Mo na ko kay kong pasalamat nimo. Wa ko mahibaw. Unsa akong bahaton kung mawa ka. Arnold. Ay,
sugo agin ako eh. Bugo kay ko nga wag gyud ko maka-realize ini. Nga sige ko gukod sa babae nga way gusto nako. Ug wa ko magtan-aw nimo nga nara kanunay para nako. Pero ang pangutana, nakagusto ka ba sa baka nako, Ellen? Dili pa ba day klaro, Arnold? Oh, nakagusto sa ko nimo. Kumaw ka na. Pwede ba tikang mahimong girlfriend? Seryoso? Oh, Ellen. Seryoso ko nimo. Oh, sige. Yes! Wow! Good for you! Thank you. Unta magmalipayon mo, day. Morgan, I wish nako for you. Pure happiness ra gyud. Paspasa sa dagan sa adlaw, no? Anniversary naman din nato next week. Next week na de? Oh. Ayaw kong ina nga nalimot ka. Sus, kamera ka ng butanga para akong timanan. Oh. By the way, mo sayo ko og ulion niya. Dongan tag dinner? Uy, hala. Di ba ko pwede makakuha nimo kay manglakaw mi sa akong pamilya? Wa pa kay plano nga ipaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Doon naman, nangita pa kong timing. Pero ayaw lang sa ko presyo ra ha. Bahin ana. Kung alam, puno-puno lang na sa unahon. Sige. Dili gid ako makontak si Arnold. Wala lagi ko makasabot, ani. Kami natuod ni Arnold pero cold kayo siya na ako. Wala ko makasabot ko nun si Angay na kong patiun. Basig wa pa na siya makamove on siyang ex. Ha? Basin og na-overwhelmed lang siya sa imo presence. Pero wa gid siya ma-in love nimo. Og naka-realize siya ana mao wa siya gana nimo. Day, ako pa nimo no, storyahi siya. Aron matubag na imo mga pangutana. Ha? Unsa gyud ang pangutana nimo, Ellen? sultihi ko tinuod, Arnold. In love pa ba ka sa imong ex? Maungingon ini imong tataran ako? Kaysa tinuod lang. Gikapoy na sa baya ko. Gihatag na ko tanang pagsabot diha nimo. Gihatag na ko ang tanan nimo pero karon nahutdan ako, Arnold. Nasayop ka. Wala ko'y gusto sa kong ex. Nahadlok lang ko nga muhatag sa tanan. Unya igor ako masakitan. Sorry, Elaine. Di mahal pagit ko nimo. Oh, mahal gid ka. Mahal gid ka. Pero nahadlok ko. May talaw ko. O gikapoy na sad ko. Undawa din na to, Arnold. Elaine, ayoko na buhata. Please. Di na ko kaya nga mawa ka. Unta giampingan ko nimo. Unta maski palabaw nimo imong pagmahal na ako kaysa sa imong talaw. Sorry, Arnold. Pero panahon na sad nga ako na sa kaugalingon ako una-unaon. Elaine. Bisag mahal pa kayo na to ang tao. Pero kung mahutda na kita, musurrender na giday ta. Nidaog yun ang akong utok kumpara sa akong kasing-kasing.
Maong firm na gid akong desisyon nga mobiya niya. Dingi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyong kagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Nicole. Recorded by Radio Mo TV. Hapit naman di alas 8. Ay, kuyog malate ko ini da. Kaya sige na ko nakamata, uy. Oh, sa mukha sa rin nagsigig busina na ako, eh. Nicole! Nicole, sakay na lang dire! Si Renante mo din, eh. Ayaw lang nan, uy! Sige na, oy! Yan lang kayo kogod! Unsa mga, oy! Mura magkagdisilingan! Dali na! Sige na lang, good! Haya-haya, good ni mo, day. Naong kay service nga car. Saba, uy. Service karon. Amo tong silingan, uy. Iya ko na agian nga naglakaw mo. Iya kong gipasakay. Aw, unsa biti ay. Pag minyo na lagi, aron ay tighatod nimo. Kisa ba yung kuminyuan? Nga, wag magani ko'y uyab. Salamat, nan, ha? Pero minalagyo kong makasakay ng imong auto, uy. Masaon man nga, matimingan man sad nga, paglakaw ni mo, inigagi na ako. Maulagi. Col, asa de ka? Inig-out ni mo. Mo pa ulit na sa amo. Di ka mo suroy? Kauban si mga friends? Na, wala ko'y time, anak nan, uy. O, dili sa ko ganahan ng laag, good. Inig-out ako sa trabaho, pauli na dahil kusbay. Mao ginay akong gipangita nga mamahimo na kong asawa. Ha? Bitaw joke ra. Ay, hatagi day ko sa imong number, be. Basig, naon niya ko'y importanteng tuyo ni mo. Oh, sure. Hi, Nicole. Kinsa ni, uy? Grabe nga, wag ka makaila sa kong tingog. Renante? Ikaw ni? Ako'y taon. Nanawag lagi ka. Kuan, nako'y tuyo ni mo. Unsa man na? Ugma pa, Sabado man. Wa man kay duty. Pakuyo kung tako ni mo. Asa man? Sa Mandawi ragod. Birthday sa akong igagaw. Ya, lahi kaya nga madto ko nga. Wa ko'y kauban. Kuyugi ko, bi. Maikog man sa tamo balibad ni mo, uy. Kaya nagsigir ba kong sakay sa imong auto? Sige, kuyogan ti ka. Okay, salamat, Col. Happy birthday, Gaw! Salamat, Gaw. Happy birthday! Thank you. Ay, Gaw, ila-ila day mo, Gaw. Akong pangasaunon, si Nicole. Oh, Renante. Recorded by Radio Mo TV. Ikaw ba? Graon kay ka. Ganun yung mo matong giingnan ni mo agaw nga pangasaunon ko ni mo. Sige lang, good. Huwag bitaw na sila may baw nga, di tao uyab. Graabe ni mo, uy. Tanawa ng mga bisita sa akong mga igagaw. Tanawa, di ba? Naala yung mga uyab, oh. Maoding imo kong gikuyog aron ingnon nga naa kay uyab, no? Oo. Ay, musik. Sige na, imna na imong tagay kay mamauli na ta. Nalipong naman ko, eh. Gamay rin nagtato kong giinom. Kung saan nga, di magkukatig kuyog-kuyog sa imong mga friends, manglaag mo, inom-inom sa gawas. No, tanawa, gamay rin kayo mong nainom, lipong na ka. Maulagi. Sige, piyong-piyong lang diha. Kay ako lang kapukawon kung muabot na ta sa inyo.
para sa kong uoy. O kasakit sa kong lawas. Unsa ni? Ganun ako'y sinina. Unsa man yung lugar? Oh, si Renante kinig ako tupad. Hoy! Hoy, Renante, bangon! Bangon! Unsa man yung kitadaanin mo na ako, ha? Di mo lagi niya mong bay! Giduka na kong gabi samtang mamauli takol. Maong niyapit na lang ko din sa motel. O gano'n mo ko'y sinina, ha? Imo kong ipahimuslan, no? Sorry kay Kula. Saan nga, natintal ko nga nagtanaw ni mo gabi Animal ka! Animal ka! Hayop ka! Baboy ka! Hala, Ginoo ko ni miintaw ni Kul, uy. Mo ni nahitabo ni mo. Oday, salbahis kay siya. O niya, sa may plano niya ni mo? Wa pa ko mahibaho, day. Ganon ni Aka? Unsay tuyo ni mo? Nicole, gusto lang kong mga pasaylo sa kong kipukat ni mo. Og mabalik ba ang akong kaputli? Sa pagpangayo ni mo pasaylo? Mahal ka, Nicole. Renante. Niadtong panahon nga magsigi ka og sakay-sakay sa akong sakyanan. May espesyal na kong feelings diyan ni mo. Og nisamot ang gibati na kong gugma ni mo sa diyang may nahitabo na itong duha. Renante. Usbon ko. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. O gatagi ko gigayon nga akong ipa-feel ni mo ang tinuod na kong gugma. Renante. Basig tinuod gitingali ng iyang feelings ni mo, day. Ako pa ni mo, no? Pasayloan na lang nas Renante. Og dawata ang iyang gugma. Ayaw pagdumot, uy. Kay bugat kaayo nas dughan. Day. Hangtod ba karon di pagyapon ko makapasaylo na ako? Pasayloan na lang gud ko. Sige. Pasayloon di kasi mong gibuhat. Salamat, Nicole. O mahimo na bang dawaton nga akong gugma? Ha? Gipasaylo ti kasi mong gibuhat na ako, Renante. Sa imong pagbaboy na ako. Pero dili ko pa mahimong dawato ng imong gugma. Nicole. Kalot akong ginawaan. Nicole? Mabdos ka? Ma, taod-taod ako nakabantay ni mo na. Ngaluya kaayo ka. O karon, nagsuka-suka ka. Dili ko mahimong masayop. Mabdos gyud ka. Kinsay amana ng imong gimabdos, ha? Si Renante, ma. Si Renante nga atong silingan. O, ma. Kinahanglan nga ipatawag ng tawhana. Ayaw, ma. Pasagdi ko gaway manubang kinig ako gimaptos. Nicole. Unsay tuyo ni mo? Nakita aming mama ni mo. Og naibaw ko nga mabdos ka. Nicole, ipaubos na lang guni imong garbo.
Ang kuno na ko nakasaha ko nimo. Kay gipahimuslan ako imong pagkababay bisag wa tay relasyon. Pero nagbasol na ko sa kong gibuhat. Ug di ako, andam ko manubag. Mga asawa ko nimo. Di ko gusto nga ipakatao nimo ang atong anak nga way ilhong amahan. Maong please dawat ako. Sige. Musugot ko sa imong gusto. Magpakasal ko nimo. Basta kay isaad lang yun ako nga dili ko nimo pinuangan. O Nicole, ako nag-isaad nimo. Nga mahimo kong buotang bana ug amahan sa atong anak. Tungod sa akong sitwasyon nga namabdus ko, og nabalaka nga way ilong amahan ng akong anak, nagpakasal ko ni Renante. Sa pagkakaron, tulo na ang among anak. Wa sa ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Nicole nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayong gipangayo awit nga nakunahan Destiny. Ang mong kaagi gibuhatan o duwas sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw kinasingkasing kung gidapit sa papada sa inyong nagkalandlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.